Morning guys. So padulong mig dagat karon no, mga ligo mig dagat no, kay manumbal ni sa dagat. So Sunday karon no. So among ganap karon is mag-adto mi og dagat. Mga ligo mig dagat kay si Papa P, maligo daw si Papa P sa dagat kay sakit daw iyang mga kalikuran. Sakit ang kalikuran. T-Goals member of CTC na siya. So dito oy, padulong mig dagat no. Ay, mga ligo mi sa dagat. So actually guys, so kami namahaw no. So nangapira mi. Padulong mig dagat. Sa banyo. Relax na ako among mansyon. Gibasin mi o pulisan. So akong mga kauban karon is aking mga anakins. Kung mga anakins no. So again on sa mani. So adto na mi. Adto na mi ni Papa P. Yeah, so going na mi sa dagat no, mga ligo mi. Now. I'm dreaming in dreams bigger than me. In dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into a masterpiece. Coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop. Maghimo mi og balay-balay mga people no, kainit kay tanan sa among palibot. So naami trapal nakita, so amo siyang iatop-atop diri. Sa aming trapal. So amo siyang iatop-atop diri kay init kay diri yung sa among giliguan o walay kahoy nga dagko. Wala gi kahoy gyud. So niara among trapal nga amo. Kahoy dati oh. Ha, ilay na. So linaw ka ilang dagat diri guys. Dagat malinaw ilang dagat kasi wala kasing tao. Wala ka na Rex na isda dito gilukso. Ha? Diya oh. Ha? Isda. Natadap ito gilukso. Guys. So giuna dai sila gato ni Papa Pino kay sige ilis gitugnaw na din usap pod init kaayo ug wala pod ni balon. I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into a masterpiece. Coloring it how I want. So mga ligo tamad lang people sa dagat kaluwang. So among kauban is nanguli na among kauban no. Yung batang maliliit nanguli na sila gihatod na sila ni Papa P. Tapos kami naligo-ligo sa diring dapita. So kada siya liguan diri guys karon kay Domingo karon pero wala kay tao diri dapit oh. Mingaw siya. Taob siya pero dili kisanan siya bawod. Dahil sa una diri pag Domingo, nay usahay Domingo diri. Daghan kay maligo pag Domingo diri, nay time diri nga. Pag Domingo, daghan kay maligo pero karon wala. Gamay ra ka naligo karon. So tsada siya kay taob siya pero dili siya kuan bitaw dili balod. Dili bawod. So dili saba ang dagat.
So ni ata diri sa dagat magpapugnaw ta, init kaayo. So si Maninay oh, paig na. Sunog na inyong Maninay. Sundo no. So mag-uwi na kami. Ito na yung sundo namin, nandito na sa baba. Okay, ikot-ikot na ako dito. So diri sa una guys, paano siya diri sa una na? So na mga waiting siya diri sa una, di dapit na side, so waiting siya na siya di dapit na side sa una. Tas nagbagyo, nakuan siya na anod sa bagyo. Nakuan sa bagyo na anod, so naguba. So wala na karoy, wala na waiting shed, wala na gatid, so init ka diri kung magugo mo diri, dapat maligo mo diri, dapit. Magdala mo og mga payong. Ana payag lang. So dagan gisanan siya isda guys. Dagan isda nga gagmay. So uli na kami, mag-uwi na kami eh. Wala man yung dagat, wala kami. Ilis na yung sereno. Labay, drop din no? Mangulay nami, babay dagat. So ang sa dagat. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Lakatan ni Narex da. Nalitag lakatan. 28. Oh, 14 ang cake. Okay. 14. Pilang kilo lakatan te? 35. Lakatan kani din ako. Ilang kilos yung avocado te? Guwapa ka ilang avocado. Bibit-bita tong kwan bi oh. Pensyon ni Maninay, nakaabot na kami. Init kaayo ang dalan. So ni namin diri sa among balay, among syarintoy. Agag amigas pistot. Hala amigas. Nadagan kay amigas atong salog. So nara among saging nga gipalit. So nami lakatan. Huwag na ami. So magmaronya taon niya sa atong snack. Pasok na tayo sa mansyon. Pasok na tayo sa munting tahanan. Munting tahanan natin, charot. Kaya na tayo sa ating munting tahanan. Mimay! Pa kay pamahaw, Mimay? Mimay, wala pa kay pamahaw. Para yata na ni Mimay, wala pa tayong kain. Wala pa tayong kain, Mimay. Okay ra na, Mimay. Ato orang bawion karon atong pagkaon, Mimay, ha? Lahat naman tayo, Mimay, wala pang kain. Hindi lang ikaw. Hindi lang ikaw ang nahihirapan. Mura na kong wakwak. Mura na kong mumu. Naiitim na ako. Nadaot na ang aking Nadaot na ang aking beauty. My beauty is nasunog na. Paano na lang ang natin dito? So kami, dito na lang kami magkakain ngayon.
Kasi yung mama ko galing ng Balingasag ay nandito. Darating sila ngayon. Pagkaan ito ka? So kaya hindi na kami pupunta doon sa aking ate. Doon sa kabilang earth. Hindi na kami pupunta doon sa kabilang earth. Dito na lang kami. Dito na lang namin ipapunta yung mama ko. Hoy, Nay! Dito na lang kami mananghalian. Sino ko? Ang akong hugason, oh. Ang aming balay is kalat-kalat. Kalat-kalat yung aming munting tahanan. Kasi kami, udto namin ang mata, mga guys. Pag mata na mo, nangapimi. Dayon, nandritso namin sa dagat, tumanamog pangapi. Nang mata man siguro may alas 8 namin ng mata. Kaya lagi Sunday. Nag-relax si Papa P o si Paki nag-relax. Kaya udto na kami nagmata. Hindi na bigla yung isip namin na maligo kami ng dagat. Kaya nun, tuloy-tuloy na yung plano namin. Maligo na mig dagat kay manambal. Di ba kung manambal kag dagat, maligo ka sayo 6 a.m. or 7 or 5 dana ka maligo kung manambal. So kami nangadto may alas 9 na. So ingana ang sayo diri sa ila ni Papa P. Ang sayo nila ni Papa P diri alas 9. Alas 9 ilang sayo ni Papa P diri sa ila. Sa ilang earth. Dito sa amo kung moingon ka nga sayo gid na siya. Mga 5 adto na gyud or lagi 5 or 6. Adto na. Kung naa kay lakaw mga 5 mo adto na gid ka kung sayo. Pero diri sa ila ni Papa P, ang sayo nila alas 9. Naunsa ang sayo alas 9 sa ila. Sa una mag-away gid ni Papa P sa una, moingon siya nga, ingon sila nga iyang mama na plano maglakaw. Magsayo ta ugma. Sayo ta ugma manglakaw ta. Sayo alas 9. Doon sayo sa ila guys, alas 9. Wala tayong mahims. Kasi yan ang ano nila. Yan ang tradisyon. Yan ang kanilang tradisyon. Sayo sa ila kaya alas 9 sa buntag. Unya, magmaruya ko niya sa saging. Atong mag-snack ta, din manguha ta og butong. Kay mag-snack ta unya. Kay diri sa ila, naglugit diri sa ila. Nagsaka sila sa lubi. Nangayo ta og butong, kay naglabog ta unya. So, atong parisan aning saging, magmaruya ta. Mag-food trip tayo ngayon. Mag-food trip. Uy na Rex, magsagod ta ba? Napa si Kwan diya? Busing? Nandyan ba si Busing? Hindi pa umalis si Busing. Magsagod mi guys, kaya among ikuan mangwaswas mi. Marites kayo. Taas ang liog ni Marites. Mars, taas imong liog Mars. Ayaw pagpalabi pag Marites Mars. Paghikay na Mars, kaya wapa ka ng waswas Mars. Nagminarites na ka Mars. So ni ara. Mana inyong maninay og kaligo, mana kong pangwaswas no. Ikay day ko kay mga on mini Papa P, yung mga anakis namin nandun sa kanilang lola. So kamera ni Papa P din. Kamera ni Papa P dire. So naaday ko giinit rami sa mong sudan no. So among giinit no. So
Among giinit is among halang-halang kagabi nga nabilin. So giinit ra namo. So ni Ara mi diring dapita. Si Papa P kakagising lang. Ay kuan ang butong tao. Dito rin eh. Dala din eh. So, si Papa P magkuha sa butong kay maglabog ta. Meron kaming visitor galing sa UK. Yan. Galing yan ng UK. Yung isa sa Abu Dhabi. Diba? Meron kaming kalahi sa ibang bansa. Uy, atay, aso kayo. Yara ba nag-ikat? Diba? Dili na. Dili na para aguliton ko. Dugay ko gauman. May dire, maghimo may og maruya. Magluto may saging, guys. Para snack na mo niya. Imo yatod? Kaunong naman na. Dagan kayo. Magluto may og saging. Para snack na mo. Para isan din na mo og labog. Maglabog. Ang sa uban, bitaw ngalan sa labog kay lamaw. Oh, lamaw bitaw Lamaw. Sa buhol kay lamaw. Lamaw. Ilan ni Kuan Bea? Miss Cynthia, Cynthia, lamaw. lamaw. So, ito yung mga pamangkin namin na galing sa Abu Dhabi. Namin. Abu Dhabi. Bigas na Sosyalan. O, katuluhara. Katuluhara pag ana, o. Ayaw kay palapos. Ibali mo rin paypay? O, pinaypay. Magluto kami ng saging na pinaypay. Ay, siguro. Dapat. Una. So, niara among, kuan ara akong harina nga gikuano. So, dili na ko magamit og food color para simple lang siya ba. So, dili na ko magamit og food color para na ko saging gibutang harina ni siya, harina. Akong gikuanan na harina. So, dili na ko magamit og food color para simple lang siya kay kaunon ra man pud ni. Kaunon sa mga people here, o. Wala ko big. The people here. Unod na ko sa saging. So, niara akong luto nga maruya. So, gwapa kaayo. Itong maruya nga giluto. Luwat sa magluto, gwapa. Agad kay fish. Dito, oy. So, mani atong giluto, no, bago na itong hihaon. Lamit siya. Ang kahoy ni Papa P kay makahilak. Ang pangaway. Ha? Ang pangahoy, ang kahoy dito kay pangaway. Pangawaya gani. Busy ang mga person. Ang gimo og lamaw. Madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. Ni ara among lamaw. Pero kulang pa ni siya sa kuan, ice. Nagpapalit kami og ice. Og 8 o'clock kay amo siyang sagulan sa 8 o'clock. Kanay domino ani pero nya naman ni siya ibutang kay para dili siya malata. Di siya ma-over kabasa no. Kani siya kung ma-over minimo siya, dali ra na siya makuan. Sanoy malata. So nya naman na siya ibutang dayon na kaon. Tapos siyang taktuban nga mag-wait sa ta sa atong yellow. So magbutang mi og kuan. Finally giabot na sila. So nagbutang mi og orange na juice. Ay, lamig kasi naman siya, guys. Prot ang ice. Nara isa na. What? Ulo, basa. Nawa among gunting. So, kami naman pa magkaunda na. Gunting mo? Kami naman pa magkaunda na. Unya, di naman dugmo kuno kay dali ra man malata ay nanay gunting di ay. Nanay dugmo kuno ay wala. 2 kinds of biscuit. Crack biscuit. And Buo biscuit. yato. Buo biscuit o crack biscuit. Insakto bitaw na buo o crack. So, marsag orange juice nga nay kuan. Nay labog nga unsa ba? Basta nga Ano yung na. lamaw, guys? Amo labog sa uban lamaw ni siya. Magdala ko to. Na. This is yours. My love. Pagkaon ako sa luto kay Allah wala na tubig yun sa man yung tubig yung gas. Ilumos. Wala tayo inumon. Ako godaan.
Malahi talaga. Lumahi ang lami. Ba't may sige ito gahapon sa skulahan ba? Yung mga people na kumakain ng lamaw. Say hi, tumadlang people. Hi! Naman na sa akong kamera di ay. Wala ako. May di dayon pa kuman. Magkambal kami. Pareha kaming color. Ito yung tunay na magaganda. Muray na. Morena girl. I'm dreaming in dreams bigger than me, taking my time, giving to me, paint my life into a masterpiece, coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. There's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe in what I feel. Won't stop till I see what